Kalit nga niabot ang bisita na wa gidapit. Nanghagis ang salbahis, daghan ang naglalis. Gisira ang kurtina, gipaong ang musika, gipilo ang sinina, gipatay ang suga, gitaguan ang lamisa, giluom ang katawa, gihubo ang palda, gipadaplin ang makina. Nahilom ang balak, nalawos ang buwak, nauga ang tinta, nipahuway ang nagpinta. Asa ang mga entablado, espasyo ug teatro sa mga pasundayag? Gialihan, gibutangan og daghang barikada ug babag. Asa ang mga lawak diin magtigom ang naay ipadayag? Ang lugar diin magbansay-bansay sa ilang kahanas. Lamisa, bungbong, lingkuranan, ang nahabiling handumanan. Saksi sa mga higayon nga daghang damgo ang natuman. Way hudyaka sa lungsod sa anino. Kahilom ang nagpabilin sa bag-ong sementeryo. Mga hugpong, pundok, panagtapok, nabungkag, namingaw, way kisaw, way nagtanaw, way naminaw, nagpabilin sa ilang panimalay ang mga tigsuporta sa kanunay. Kay ginadili ang pagsulod, paglingkod ug pagpakpak. Naghandom na lang sa sunod nga higayon, nga ang mga pasundayag magpadayon, makabati, makadungog sa pulong ug sa tingog, makakita, makatilaw sa awit ug sa duyog. Nangita ko sa kasikas, kasamok, katawa, syagit, pakpak, ang dugo, singot, luha, laway sa gikulbaang mga awit. Ang kulba hinam nga gibati sa mananayaw. Ang pintor nga di mo tingog kay nauwaw. Nagpaminaw ko sa tingog sa magbabalak. Nasulat kaha niya ang kamatuoran luyo sa mga bakak? Asa ang mga kamot sa manunulat nga paspas paskilat kung musuwat? Ania pa ba ang mga bayani sa teatro? Padungga ko sa mga tiglaraw, tigdisenyo. Paminawa, pamatia, anaara sila. Wala sa lawak, entablado, nga naandanta. Apan paminawa, pangitaa pagmaayo. Wala sila mibiya, naghimo lang og laing espasyo. Espasyo nga gimugna ang balak, sayaw, kanta, laing lawak nga nagsibiya sa ilang katakos kay isog. Kay way makapukan sa hugot na pagtuo, mutumaw gyud ang tiunay nga talento. Dili ilalim ang 8 ka buwan sa mga hagit ug pagsuway. Ubanan pa sa kasakit, kapait, ug usahay pagmahay. Apan hinumdumi nga wala mausik ang imong kahago, kay karon nga ikaw nasuwayan na sa panahon. Ikaw naligdong, nalig-on, ug madasigon. Bisan pa man nga adunay higayon nga ikaw naghilak sa hilom. Ayaw igsapayan ang milabay nga oras, adlaw ug buwan. Magsugod pag-usab ang gimahal nga naandan. Sa kanunay ang kasing-kasing sa mamugnaon masinaptanon. Ang iyang panglantaw lapad ug puno sa paglaom. Iyang mga kamot na umol sa kabudlay o kakugi. Sa iyang handurawan naglangoy-langoy ang lain-laing mga paagi. May panahon nga iyang espasyo usa ka dakong gubat. Adunay panahon malinawon sama sa bughaw lunhaw nga dagat. Apan dili ikalimod nga siya, andam mubarog, mutindog, andam musagubang sa mga pagsulay, puno sa kaisog. Mao nga dasig lang mga higala, ugma damlag ablihan na ang kortina. Ipadungog ang musika, habwaon ang kaban sa sinina, ug pasigaon ang suga. Ipagawas ang lamisa, maglanog-lanog ang katawa. Sulubon ang palda, saba na usab ang makina. Malitok ang mga pulong sa balak, mabuhi ang buwak. Managhan ang basa nga tinta, mubangon ang nagpinta. Walay makapugong sa dakong pagbalikta. Busa, padayon sa imong pagmugna. Pagkanta, pagsayaw, pagbuhat, paglaraw. Inata ang tiil o kamot, isiga ang mata sa umaabot, andama ang kasing-kasing, hunahuna ug sapot. Tungod kay human sa dakong unos, adunay moabot nga dakong pagbalos. Ang atong pagbalik, magbitbit og kalipay ug kadasig. Ipadayon ang pasundayag. Mupadayon ang pasundayag.